Tulo ka mga kawatan. Nangawat sa apo mga kaigsunan. Ipatagang. Ipasakaan yun ang kaso mga katropa. Detalye sa report sa Herodato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Justin Loyungko. Live report. Yes, katropan Jerry, no, gipasakaan jud og kasong pagpangawat ang tulo ka mga lalaki nga ni karga og mechanical spare parts sa pasado las 3 sa hapon sa milabay nga adlaw dito sa usa ka planta sa simento sa may barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga. Ang tulo gila nga sila si alias Roy, 62 anyos, residente sa may Das, Dakbayan sa Toledo. Alias Rob, 27 anyos, residente sa Dakbayan sa Naga. Ang ikatulo mao si alias Ruel, 39 anyos, residente sa may barangay Tulay, lungsod sa Mingranilla. Sa investigasyon sa Naga City Police Station, nakadawat ang ilang buhatan og tawag gikan sa security guard sa Apo nga mitaho sa maong pagpangawata. Nasairan nga gikarga ngadto sa truck sa tulo ka mga suspek ang mga mechanical spare parts nga nagkatiran og kapinsa sa 60,000 ka pesos. Diini ungot kini dihang pag-agi sa inspection area sa buhatan sa simento. Kasong pagpangawat na ang gipasaka ngadto sa mga dinakpan. Mga katropa, ayaw kalimot kanunay sa pag-inom og Santon Plus Kapamix kay kini adto ni Busmaringa og suya powder. Santon Plus Kapamix kapinatambal pa. Alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa Justin Loyungko, XFM News. XFM report.